My name is Jay. And I'm Chris. And welcome to Boy Counts House of Binalot. And this is our negosyo. Ako day si Jemwell Gerson. Tawag na ako kay G. And I'm 27 years of age. Currently, nagtrabaho ko as a full-time BPO worker. So we consider this business as a sideline na lang po na mo. And it helps on a daily basis man po. My name is Mary Chris de Villeras and we're living here at Pusok Lapu-Lapu City. And then our business started with simple craving lang siya sa pater. Originally from Mindanao, gini siya. And then this delicacy kay mo gini siyang to-go food sa mga taga Iligan and some part of Mindanao. So kani siya good nga food is dali ra jud kani siya makaon kay kani siya binalot ni siya, nana siya rice and then nana siya sudan on top. Nagsugod akong hilig sa pagluto when the pandemic started, that was 2019. Nangita ko mga klase-klase pagkaon sa Cebu and I happened to run into a specific store in Cebu nga na maligya og pastil. So I tasted it. I noticed nga murag dali ra gid siya ma-market since dali ra siya buhaton and dali ra pud siya kanon sa mga customers. So it started way back 2019 with the help of my mother-in-law. Nabuhat na mo ang mismo nga recipe and then gimarket na sa akong partner. So naami tulo ka variant sa amo ang food which is ang among tuna pater, naasad mi beef and then ang among best selling gyud original na mo is ang chicken. Naasad mi sauce. So ang among sauce gyud originally gyud ni siya sa kanang mo gini siya partner gyud sa pater. So ang kuan ng among palapa. So kaning palapa na mo since naghimumig amo ang version gyud sa pater, dili siya matawag nga halal mi kay since ang atong mga brothers and sisters nga mga Muslims ilaha man jud nga pagkaon, so ni-adapt lang mi. So in a way nga amo ang original pod nga recipe ug ang pagluto, pero kuan gyapon siya kanang pater gyapon siya nga matawag kay binalot and then mao lang, pero dili siya halal. So nagyapon mga customer pod nga mga order, so, ang mga kanpod mga igsoon to mga Muslims, mga kanang brothers and sisters nato. So amo yun silang i-inform nga dili halal lang amo ang food. So pero in a way nga pagluto kan gyud siya, safety gyud siya kay lahi man ang amo ang mga utensils nga gigamit. So dili na mo siya isagol sa lain pa namo nga gipangluto. Kan ra gyud siya sa amo ra gyud siyang pater nga lutoan na namo. Mama jud siya gyud ang mangunay sa pagluto gyud, gikan sa pagluto sa mga komprahonon sa tanan. So ako ang partner pala lang mix kami na moy magkanang manguha og mga customer, kami moy magkanang posting, mag-post online kay online man gyud mi kay as of now wala pa man mi kanang physical store. Nami page ang Boy Counts House of Binalot. So former Boy Counts Chicken Pastil na siya since nalami tulo ka buok nga gi-offer. So amo na lang gilahi ang amo ang name sa amo ang page. And then malipay na lang sa misa usa ka adlaw, pag start lang namo mag-order sa mo tulo ka order, unom hantod naabot og na po. And then nanasad mi mga resellers. So makalipay lang kay naami mga customers nga mag-order sa mo, mag-start og 80 pieces.
And then maabot na siya og 100 pieces, and then last time may nag-order sa mo og 150 pieces. So makaingon jud mi nga kanang sa simple cravings lang na mo nga ganahan mi mo kaon aning pagkauna, gihimo na mong negosyo. So nipatok gyud pud siya. Maka-amaze lang kayo kay daghan daing interesado pud sa pagkaon nga nakaila. Og bisag mga wala kaila, interesado lang gyud sila motilaw kay ang uban gud kanang ganahan sila kanang naadayon nga pagkaon ba. Good anong kuan to go food nila. So naami kanang palapa na pud mi chili garlic sauce. Convenient pud siya kanon. Actually ang mang-order sa amo kasagaran kanang mga nag-work nga dili na ganahan magdadaog mga bawnanan, utensils ana kay na naman siya ikuan, nakabalot to siya sa banana leaf nya plastic gloves na lang tapos naka-separate na pud ang amo ang mga sauce. So magpili lang sila kung asa ilang ganahan kay usually gyud ang mga customer pilion gyud nila chili garlic pero kung originally jud ka nga pang para kanang taga Mindanao, palapa gyud mo. Bisag ka nang wala kaila sa among kuan, among pagkaon, among baligya, igtan-aw nila, lami lagi niya, barato ra sad. Kay ang amo biyang chicken is 35 pesos. So kung tuloy ang paliton 100, and then ang amo ang tuna 45, and then ang amo ang beef 60 pesos. So convenient to jud kayo, dali ra pud ka siya kanon. Then kasagaran mga taga MEPSA or mga student ang mo-order sa amo. For aspiring business or entrepreneurs out there, what I can say is that padayon lang gid bitaw kay business normally itself is kuan gud, it's shaky. So nakay halin ron, and the next day pwede wala, and the next day makabawi ka or di, we don't know. Just take the risk, and as long as you love what you do, you will basically bear the fruit of your labor gud. Akong ika-advise ng jud nila kung passion gid nila ang selling. So mangita gid sila og specific nila nga ganahan nga ilang ibaligya. Kay kuan man gud nani man gud na siya. Kung panalitan man gani mag-uso-uso lang ka abi kay uso ni baligya nimo dili consistent ba kay mag kuan paling-paling lang gani ang kuan sa panahon. Pero kung ganahan jud ka sa imong kuan imong baligya parehas ani amo ang negosyo karon ginagmay lang ni pero consistent kay kami man mismo nangunay, wala man mi supplier nga gipangkuhaan. So kami gid ang mga nagluto, kami mga nag-deliver. So kanang mag-start kag business, dapat openly gyud nga nang imuha jung will ba nga mo musugod ka na nga business, willing jud ka mo padayon maski anang adlaw wala kay may customer. So kung naa lang kay customer nga mo order sa imuha sag usa duha padayon kay nisalig man na sila nimo.